Opisyal nang nahuman ng summer, pas na ta sa season sa beach, karon magpabukid na sad ta. Adto na sad ta sa mabugnaw na dapit diin pwede tang mag-relax samtang naglantaw sa nindot na kalunhaw sa kabukiran. Duaw nato ang Claveria ug i-discover ang perfect view deck sa Mount Balatukan ug Mount Sumagaya sa pwesto sa Jila, Smallville. Alina, let's watch this. Karon na humana ang summer. Malahi na punta sa direksyon sa atong escapade. Ali, magpabukid na punta. Uban nimi sa Claveria, Misamis Oriental. Sa among pagsuroy-suroy niaging bulan, adunay nitawag og pansin sa among pananaw. Ang Gila's Smallville. Didto, among nakahinabi si Edna Amper, ang tag-iya sa Gila's Smallville. Hi, good afternoon. I am Edna Lim Amper. I am the owner here of Jila Smallville, here in Lanisi, Claveria, Misamis Oriental. Wala gid mi plano unta nga ani. First gid namo nga goal of having this place gid is para na retirement place namo. And then naay time na lockdown mo gud sa BDH. So among pang wrap ang para pang tent namo kay wala man mi balay dinhi. So we just use katong tent lang gud na simple. So for a month nag-stay sa tent and kanina kanang cottages. So yung ana siya, and then nagpatanong lang ko, nagtanong ko kiyo ka ng sunflowers. So nakita man gud sa gawas sa uban, so na musulod. They thought na tourist spot siya. So nagani din ang uban man wala may bottled water, nga baligya lang man. Wala ra ba, pero naami free water. So sila nag-atag idea nga, ma'am, nice siguro kaayo din tambay-tambayan, lagod ba, ma-relax. So nakahuna-una namin sa akong banang nga, why not? Ato siya i-develop nga maka-accommodate ta og guests, at the same time, ma-retain ang farm gyapon na image niya. Ug sila naginahinay sa pagtukod sa ilang accommodation. We have kanang bahay kubo pa lang man ang naamang gud namo kay lagi progressive ang among mga structures ug accommodations. What we have now ang kaning bamboo house namo nga gitawag namo og payag, and then ang Indian house nga kanang ongoing pa pud siya. And then we also have mga tents. Kani mga platforms, ma'am, gina-convert namo siya during night time into tent kung naaman ganing magarenta. Then during daytime, amo siyang dining pod kay wala limited lang lagi kay among space. And then ay certain place pod dito or spot sa may ubos sa may swing na pwede dito ang grupo na magstay na mag-tent siya. Ang Jila Smallville adunay perks sa ilang resort. Ang nahitabo, progressive gud amo ang improvements here. So inato ra gud among services here. Feel at home. Ang inato here means just feel at home. Nagaano gani nga like sila lang gud mangutlo kay naay isa gani namo ka guest din here nga. Ma'am, pwede ka kita sila nga naami tanom na kamote. Ma'am, pwede mangutlo mi diha din amo ipaluto. So that thing also naka-add on sa among plano nga nice gid siya nga magtanom lang gud ta kanang nara sa balay like kanang mga vegetables na kanang inato mga Bisaya gid nga mga pagkaon. So mo to siya sa isa kay nakapaluto man gid siya from kanang udlot sa kamote and then kanang udlot pud sa sayote. Here ako na nga may makaon man din udlot sa sayote. So ingana siya mo na among plano ng farm to table. Karon na pandemya, limitado una ang ilang pagdawat sa mga guest. Apan, giimbita gapon mo niya. Gina-invite na ko ang tanan nga kita here to please personally see the place. Kay basin puro na ko storya here, so mas better nga makita ninyo ang place and personally ma-appreciate ninyo, mag-commune with the nature. Tara na, mag-relax o i-enjoy ang Viewkid sa Gila's Smallville. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!